Mag-grocery unta ko, mamalit kog pagkaon ako pang isa ka semana. So sarado pa man di ay, palpak na sad nalakaw, ni mo dudong sablay ka na naman. Gilakaw ra na ako kay dool ra ni sa balay. Sus, sarado pa man di ay. Nya ang ako ang balay diha raw kanang nay signboard na pink. So diha tungod ako ang apartment. Ako ra ning gilakaw siya mga 5 minutes ra man. Mingaw pa yung kalsada o January 3 karon diri no. January 3, 2026. Day 3 sa 365. Ata karon dire sa Japan Street. Ilang-ilang Matina, Japan City. Gatulo akong sipon kay perting tugnawa. Bisag taas kayong adlaw. Nabimingaw pa kayong kalsada karon ba? Mga hubog po siguro mga tao dire. Wala man tay party-party drig New Year. Gamay pa kay sakyanan mga nangaging sakyanan no, gamay pa kayo. Excuse me. Gamay pa kayo mga sakyanan nangagi do. January 3, perting mingawa. Galakaw ra gani ko kay dihara ko mo palit unta kay duol ra. Sudan ra man akong paliton ng pang isa ka semana ba. Iyay kay sirado man. Ugma pa siguro na mga every Sunday. So gumadto po kog uban mga grocery karon. Mao ra gyapon siguro. Ugma na lang ta mag grocery aning trabaho ada ini. Kumusta yung New Year diha mga guys? Ang uban hangover pa siguro karon ba? Wala pa kabakod. Hindi pang init ang mga nambagtok ng akuan pansit. Autan pa nagpitsa 5 ba? Nga humba diha nga. Ang humba wala may problema bisag dili initon. Kay di man madaot. Yung katong mga pinakupsan sa lamian ay kao ding inaanay. Mga pinakupsan nga baboy ba. Dire ang karne man go diri nga baboy. Ulay tambok. Mapalit nimo mga baboy diri nga kuan pork chop. Naay ginagmay na tambok pero kanang mapalit katong panghumba. Diya sa to nga bagag tambok ba diri wa kay makita nang kuan. Ang mga karning baboy diri, mga nigpis at kay tambok siya. Namingawon jud kag pagkaong Pinoy.